Gusto mong gingon? Gusto mong gingon? Bantay lang ka, pataka-taka lang kang storya. You are watching Basilia's Vlog. What's up everyone? This is Basilia again. I'm back. Welcome to my channel. So karon guys, for today's video, I wanna teach you ug unsaw nimo pag-react kung naay manglibak sa imuha maski imong amiga, imuhang silingan or bisan kinsa sa imong palibot guys, di malikayan nga na adyo mga marites lamang kasamot kay naa ka sa Pilipinas guys. So number 1, control your emotion. So kailangan dapat guys, ug libakon ka sa imuhang mga kaila, imuhang mga amiga or imuhang mga nasa imong environment. Dapat dili ka magpadalos-dalos guys nga musulong ka sa iya. Gusto mong gingon? Gusto mong gingon? Bantay lang ka, pataka-taka lang kang istorya. Nangingana guys, pero pali jud ko no day na kuno siya guys kay ikaw nga nagka-joke ka guys, unyag kiring isa, santikan pa nimo, di ka mong duha, mag-atyo-kadyo na mong duha, diyan mahitabuan na guys. Magrambol na guys, rambol na. Sambunutan na ng mga budget. Daghan na ba yung mga issue karon guys, no? Nga, daghan na kayo mga marites dito sa Pilipinas, pero kasagaran man po nila, marites na guys, kanang mga nakasawag afam, nakabanag afam, nga kanang may, syempre, na yung mga marites jud guys na, nadyo yung kastorya guys nga, nakasawam na siya afam kay, gusto mo niya siyang mama niya, kwarta na may pa sa tiguang na ganyan na dyan na pangasawas. Pero dito judge na guys kay ilaham na guys, ilaham na ang kaugaling ng pod guys, ilaham ng kinabuhi guys. So dili lang pod tamang hilabot. So muna tuhan, number 1, control your emotion. Kay ugon sa imuhang emosyon, diha naman mo guwa ang imuhang attitude guys. Kitang tanan na attitude, pero muna ito ang likayan guys na kanang mubuto tabi tao kay ug mubuto ba jud ng tao bisan pagunsa ka buutan, bisan pagunsa ka hilumuna naapod na kinaiya guys. So number 2, laugh it off. Ana guys, kana bang ikatawaran na nimo bisag ay manglibak nimo nga para nimo dili maayo, para pod nimo, para pod nila maayo, para pod nila tinuod to ilang gilibak nya, para pod nimo dili di ito tinuod nga libak. Naara na nimo, ikaw rin mo dala na sa mong kaugalingon, kana lang ba ngay mo pakita guys na kagwapa lagi sa sun, nagkagwapa kay mas nagkagwapa kay wala man siya wala man siya napigtuban sa libak ninyo, sa libak sa isig katawo mo na nga atong ipakita nga laugh it off lang jud gihapon ta, show it off nga kanang anba kanang maayo gihapon kag tinagdan sa ilaha. Uso kay nang libak guys, uso kay di jud na malikayan guys nga nadyo manglibak ninyo guys. Samot na kung bag-o pa silang nakahibaw guys nga naguyab-uyab ka guys or basta bag-o pang isyuha bitaw, balik-balikon gyud na nila guys. Sample guys, kanang naay naburos, uy sikuan na bros, uy sikuan napaangkam ulit ngaingana guys, bis unsa na lang ilang ma-comment guys or napoy uban pod guys nga kanabang tinuod pod nga libak kay nay nangabit sa silingan ilang ilibak unya og ikaw pod nga nakapaminaw imoy bangga-bangga sa imong utok tinuod di ay. So napoy point ang mga marites no, kay naaman sila nakit-an naaman sila nakit-an na sayop, pero ug sa kabuuan god sayop gyapon jud ang manglibak guys kay manghilabot ka sa imong isig kataw nya wala ka nagtan-aw sa imong kaugalingon ug perfect pa ka atubangan sa imong isig kataw. It's really bad nga mo judge ta sa atuhang isig kataw. So number 3 guys is confront the marites directly. Ingon si Google guys nga dapat i-confront jud kuno dungon si marites. Og kay baw ka nga kinsa tong galibak nimo, imo ang dungon, imo ang ingnon. Kanang pinaagi sa istorya ba nga kanabang dili ko nang directly nga mingon kaw. Uy, ikaw mo kuno tinilibak na ho. Ikaw mo kuno tin padagandagan og istorya, marisul kang dako, marites kang dako. Adyo guys, dili po nangingana guys kay og diretso kami nga na guys. Syempre mo din na yung tao guys, mo din na si marites guys.
imo sa nang i-make sure 100% nga si Jan yung nagpadagan og istorya. Nya after diha, kalmahon nimo imong kaugalingon guys. Kalmahon nimo na after na makalma ng imuhang emosyon ug imuhang utok. Didto na kamo confront ug tinuod ba mauni mauna. Musulti na siya nimo guys. Basta lang tarong ka nag-confront sa iya ha. Pero og nindong ka to gada kag sundang, gada ka og pusel, gada kag bisan unsang ibunaw sa iya ha, ay syempre musukol na. Og syempre mubalibat na nga dili siya naglibak. Yang manumangil pa na sa uban, kato si kuan ngano ako pasminglan nimo. So ang message lang nako ani nga sa anba nga. Dili maayo ang pagmarites guys. Pero nagihapoy punto ang pagmarites. Kay uso man kayo ni sa Philippines, ni Pilipinas, uso kayo ni nga magmarites ta sa atong isig katawo. Apan, ang ato apong pamalamdungon o kita po'y imarites sa atong isig katawo, masuko pud ta. So, ana lang na, kung nakahibaw mo og bumerang, kana bang bumirang sa lain pang sulti is karma, o sa Kristiyano pa, consequence, may gidangatan, ug unsay imuhang gibuhat sa imong isig katawo, maupod na'y balik sa imuha. Ug maura to guys, I do hope nga naamoy masabtan, bisan gamay lang, ug ma-share ninyo sa inyong isig kamarites. So, that's all for today's video. Bye! Thanks for watching.